Tita B, and the place to be. Guwapa ko diri, ligwata ko bi. What's up, people? And next stop, Mapit na. Pag-asawa na, pasagdanan. Batong ka pa. Good morning, guys. Good morning. It's a Monday. I'm using my GoPro. O kabalo kung okay ba ng angle. Sorry kung na yung nagbabang. Monday today, back to school. Say hi, Ella. Hi. With the two boys at the back. Say hi. Okay, sleepy ta na. Usual nga routine. That's why dili ko maka daily vlog kung weekdays kay halos maor man ang akong routine. Musayo og mata, tapos damay ang mga bata, tapos padulon dayon sabay sila sa kuha. The Monday man karon, so among istoryan about mga traffic. So padulong ko karon sa LTO. Sulod ra gyapon words. Sulod ra. Pwede kang short to. Oh, miracle. Lado sa UC. Mer. Sorry na hulog. Alright, we're here. LTO baby. Dad, he was like 6 years old. Alright, that's it. Alright, standby na mi para sa pamahay special. Yes. Ora gyap, sumuna na permitin bayot lang gyapon nato karon. Kung short daw inyong allowance, siya ang bahala. Uy, simbak ko. Medyo busy. Unsay nada sa kanang magpalista? Wala na tayo priority number lang. So, kung sa itong gusto mo, Kung mag-logbook lang sila para sa... so pwede di ka magsayo sa LTO tapos mag logbook palista. na lang. Compare last time nga magkuha gid ka og kuan. Priority number. Ma-interview na ko later on si RD. Oscar Salcedo. Boss, kaway boss. Standby na mi. Ano lang ko nito. For the sake of... Doon camera din. Magyatag ni Lingling. Ano lang. May buntag sa tanan nga padulong silang eskwelahan o siyempre sumpay dia magtarong tag eskwela pa di mahimong tambay aron dili mapriso. Ana na karon ang dapat, di ba? Motivation sa mga teacher. Tarong mo eskwela. Kay kung matambay mo, nako mapriso mo. Ang pangutana, nako'y suggestion para damay-damay na lang. Katong mga tambay nga maki-wifi lang, way order. Pwede ba dakpon po na? Kanang may ana. Nabay may ana nga mga tao, dakpon sa nato na ha. But for the meantime, balik diya sa studio para sa nagbagang balita, kauban si Rod. Maki-wifi, kana. Oh, excuse Sige me, lang. nako'y data. Kung mandakop taw mga tambay ron, kanang mga sigirag paki-wifi, way order, dakpon po na. Ano ka man tambay 7-Eleven, dakpon wala sila. Kana, tama, nasa mga convenience store nga 24/7. Ay basta gahukas lang. Di ka na, may laman. Ka na pong tambay. Ka na bang atong pa sa mga tambay? Ka na mga tambay god ng mga kahina-hinala, gasat-sat, may ana ba?
Pati kay nagkukus mo ko natin. Busa ka mo mga bayot ay mo kumpiyansa gyud nagtambay-tambay mangita mong lalaki na. Magpulo na kada. Tambay kami mga pulo ka. Pulo na kada. Polo. Or Or nakabrief. magtutantay. Or nakabrief. Dagan salamat Jam sa akong panggingon kaganina mga kapamilya. Good news kayo kay niabot kapin mga 500 gikan sa kauluhan ang mga plaka kung asa mo ni sila katong mga nagparehistro sa tibok bulan sa Hulyo sa 2016. Alright? So by niti makauban nato ang atong regional director sa LTO Region 10. Walain si Director Oscar Salcedo. Director, may buntag. May buntag, Bernie, may buntag sa imong mga suki nga tigtanaw ani itong sikat nga programa Ay. nga mao special. Director, siyempre good news ni kay siyempre naiuban dugay ra gyud na ginaminamani. Pero kani siya sa Hulyo pala ni sa 2016 ni nga liste. Oo. Kumusta man katong mga uban pa nga mga plaka? Kaming na, actually, ang Ugos ko na sa barko. Ayon, Mga 700 kapit. Alright, we're done. Next stop, what would be the next stop? Office. Office for MOR. Now for office, school. Okay. School. Oh, this one. That's fair. That's fair. Unfair. Right in the time now is. Alright, so here we go. Hi guys. Tita B show na. Gwapo ka na, anak, gwapo ka na. Dila na ini nabot ng Lazada. Ano mga vlogger unboxing ta. Bidili man ni sa box cellophane man eh. Uncellophane. Uncellophane ta. Ang wire. I remember nga nag-order ko. So many. Ay! Muna ni para sa so kani mag-duty mi kani dili ka balo sa akong paghawid. So nagpalit ko ani muna ka ng advertisement bitaw nga nang sa cellphone bitaw nga nang tinapulan bitaw. Nalubat to ganina guys. And nara na purma ra gyud. Nara siya. Oh. Thank you Philip. Si Chef Phils kanumdum mo na yan eh. Kauban na mo sa client. So actually sa ang design ni sa para liog ana, di ba? Para pangkuan na gyud ba tapulan ba. Pero para plastar na. Oh, buy one take one man sumunod do. Mama. Ay kasi lang ipakita sila. Mo ni sa ana ni sa, di ba ana? Liog dapat, di ba? Kada ni ba na cellphone tapulan lagi kayo ang motor. Matulog. Tulog ka, tana ka, uy, kamata ka, tana sa. Pwede sad niyo. Chicks ka niyo. Gasog kwan ba? Dili mahulog sa balde bitaw. Parang kung ito kag CR, pwede mahulog sa bowl sa balde. Kana yung butan. Nag-suggest pa. Alauna, 25 sa atong oras. Ano na inyong ayaan, Tita B in the place to be. Mostamos, mi amigos, mi amigas, tanan lang naot ko nga tana ka mo, may gala, nakapaniud to na. Naniud to na mo, wala pa. O, sabay-sabay, tabi. Oh, yeah.
Tita Bing, and the place to be. Guapa ko diri, iguata ko be. Tita Bing, and the place to be. Guapa ko diri, iguata ko be. Tiguang na ko pero hamis, kapula ang aking murag kamatis. Ako si Tita B, ang inyong ayaan. Magita nga bayot pero ang bungan. Tita B, ang bayot na grabe ka sexy. Ang panit na grabe ka kunot, pero maayo pa ni mo kuot. Ayaw kami nun sa mga bayot, kung wak mo'y kwarta kami ang sagot. Ayaw ka gugol pero hindi mo sugot. Ayaw ipahubad ang among lubot. Tita B, and the place to be. Guapa ko diri, ligwata ko be. Tita B, and the place to be. Guapa ko diri, ligwata ko be. Dagan ka ayo biktima sa gugma, nagkailan manggod sa ilang itsura. Unsaon manggod basta itsuraan, mumika dayon tuan na birahan. Lami ang feeling kong na kay uyabon tagabi. Sige lang og lablab, pero pag-abot na sila magbulag. Isip pandakot gitong lo ang kalag. Paminaw mo mga lalaki, ondangi ang paglundog sa bae. Lain na ba mo paghuman sa tanan, maburos na ganit inyo ng biyaan. Feeling gwapo ang mga tinaha, lamigin lambot para nawong mabuang. Kung naan na galing responsibilidad, dinadayon mo ang kon. Sige na baliba, Tita B, and the place to be. Guapa ko diri, oh yeah, guapa ko be. Tita B, and the place to be. Guapa ko diri, aparte lagi. Break it down, baby. Ay! Kautuan. By the way, katong mga sigig atang kung asang mga karaang episode sa Tita B Show ay mo kabalaka. Kaya na ko'y gisabot nga mo upload sa akong mga episodes. Para kung wa mo'y lingaw. Kung for example, na may mga ubang pang problema diha ato lang mo sa YouTube. O search lang ang Bitok University in the place to be. Hello, may hapon. So, para na mo mga bata. Tapos, to J Bazaar. Stakeholder kung kasi sabihin. At least mga, og makuhon damlag na, ano nagyapog kita yung mga content. Siyempre, yung